Welcome back mga kapuso! Nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. Good news mga kapuso. Sa maduna ko ni tuyo baka transaksyon sa SSS, pamahimo na kining sa mas duol nga atuanan pinaagi sa ilang gilusad nga e-center sa kabarangayan ug kana atong sayran karong taon-taon. Pinaagi sa paglusad og mga SSS e-center sa kabarangayan dinhi sa Sugbo, mamahimo na unyang mas dali, mas paspas ug mas duol ang imong mga transaksyon. Gawas niini, aduna usab sila ipatuman nga mga SS on wheels nga mutanyag og susama nga serbisyo sa mga miyembro. Maong karong buntaga, makisayod kita sa dugang detalye kabahin niini, ilabi na ang ilang laing mga programa nga makabenepisyo ang mga miyembro pinaagi sa tong pakighinabi sa ilang representante. Ug karong buntaga kauban nato dinhi sa studio Maria Clotilda Cabanero, ang branch head sa SSS Talisay branch, of course si Sir Sherwin Dan Solibaga, Regional Communications Officer Designate. Mayong buntag Ma'am Cloti, Sir Dan, welcome sa programa. Sir Nico. Maayong buntag Sir Nico ug mao pay nga aga sa akong mga kabugtuan diha sa Eastern Visayas. Dili kay mag-greet ato makaigsuonan sa Eastern Visayas. Sir Dan, Ma'am Cloti, unsa man kining bag-ong programa sa SSS nga e-center sa barangay? Mao kini ang tuyo og tumong sa ato ang buhatan sa tibok SSS na ipaduol ang atong serbisyo ngadto sa atong mga miyembro. So dili na sila moadto og layo, dili na mangita og asa sila padong, moderatyo na lang sila sa ilang barangay. Then masayon pud nila pag-transact dito sa barangay because ilang kaila ang taga-barangay. Okay, so susama sa serbisyo nga makuha nila sa e-center sa bisan asa nga SSS offices, ang e-center sa barangay is murag replica, no? So adto sila moduol dito og asa man gani nga barangay sila na hisakop. Okay. Unsa na mga barangay, Ma'am Cloti, ang atong nabutangan na pahimutangan og mga e-centers? Karon ato nang na-open ang sa Barangay Kambinukot and sa Barangay Busay. And we have a lot of barangays na nga atong giduol, Sir Nico, para ato na pong sugdan. So ato pod i-announce lang through the program or through nimo or through sa ato ang istasyon, sa ato mga radio partners na nga kanang kun asa ang mga sunod nga barangay din atong ibuksan ang e-center sa barangay. Unsa nga mga services, Ma'am Cloti, ang pwede nilang ma-avail sa e-center sa barangay? Tungod kay replika siya sa e-center sa tuang opisina, pwede sila ditong mag-update sa ilahang membership record. Pwede silang mag-submit sa ilang bisan unsa nga klase nga online transactions. Ato nahibawan Sir Nico nga ang ato ang transactions karon retirement, sickness, maternity, even funeral, pwede na itong i-file online. So, pwede silang magpatabang dito sa ilang barangay. Doon na sa ibutang, of course, taga-barangay, atong tudluan, para mo assist nila. So, anytime mo adto ang atong mga miyembro o atong mga beneficiary nga gusto mo file o claim sa SSS, adto dito na sa atong barangay. So, hopefully, puhon, i-announce rin ninyo, mapun-an na itong mga barangay nga doon ay e-center. Pero si kalainan, Ma'am Cloti o Sir Dan, sa e-center sa barangay, doon ako napod mo SSS on Wheels? Yes, Sir Nico, no? SSS on Wheels, compared na to sa e-center sa barangay. So, ingon si Ma'am Cloti ganiha, ang e-center sa barangay, katotong mga online transactions. How about katong mga transactions nga kinahanglan mo adto sila sa office? Like, AKOP, E4, no? So, muna ang tumong sa SSS on Wheels. So, kami, taga-opisina, mo adto mi dito sa barangay, o niya, mag-receive tag mga claims, updating sa contact information, sa katong mga nakalimot na sa ilang username ug password, nakalimot na sa ilang email addresses, ato nang i-cater ang AKOP, no? AKOP sa mga survivor nga mga pensioners, katong mga retiree pensioners nato nga over 85 years old na kinahanglan sila mag-AKOP, diha pwede na nato i-cater sa ato ang SSS on Wheels. In fact, karon karong adlaw naatay SSS on Wheels diha sa may Barangay Banilad. So atong mga kapuso nga naa diha sa may Banilad area, ako tamong gi-invite nga moadto sa Barangay Hall sa Barangay Banilad aron pag tambong sa ato ang SSS on Wheels. Gawas karong adlaw, Sir Dan, unsa pa may schedule ninyo sa inyong SSS on Wheels? Actually, weekly na siya, Sir Nico. Diri sa ato as a division, Visayas Central 1 Division, entire province of Cebu and Bohol, tanang branches, gikan sa Bugo, Danao, Tagbilaran, Lapu-Lapu, Mandaue, NRA, Cebu branch, Toledo, and Talisay City branch na sila schedule sa ilang SS on Wheels dito sa mga barangay nga under sa ilahang jurisdiction. Pwede ba mo request po ang mga barangay sa inyo nga kami na po'y bisitaha dire sa inyong SSS on Wheels? Yes, pwede. Uh-huh. Pwede.
ganahan mi ana Sir Nico no kay ang ato ang tuyo diha is para mapaspas ang ato ang serbisyo ngadto sa mga members nato o para mas conveniente sa ilaha kay nganuman kana bitang kapuyan ko adto ga SSS kay layo kaayo nya taas kay linya. So with SSS on Wheels ang opisina sa SSS naa na mismo sa ilang barangay. So bisag manglaba ka kanong buntag ni kahapon mo adto ka dito sa SSS on Wheels walay problema. Pwede nila ma-check, sir, lain ko sa itong mga kaigsuunan nga, interesado sa mahibaw doon na mo, i-post na schedule ba ka, or pahibaw ninyo sa itong mga media partners, no? Nga, Yes. kano sa schedule ninyo, sa bisitahon ninyo. Yes, yes. Actually, a week before sa SS on Wheels sa barangay, natay ibutang nga banner dito sa ilahang barangay hall para pagpahibaw sa mga mulupyong adunay paghahimuon nga SSS on Wheels diha sa ilahang So, lugar. pwede rin walk-in. Pwede walk-in. Pwede walk-in. Lain na itong hisgutan, Ma'am Cloty, Sir Dan, naka-cover namin ninyo kaniadto ani last year pod race run against contribution evaders, no? Doon ako ng mga kabag-uhan nga implementar sa programa. Yes, Sir Dan. Yes, mas ang atong approach karon mas mellow no. In fact, we even changed the definition of race from run after contribution evaders to relief afforded to challenge employers no because we wanted them ang kaning mga delinquent employers nato we wanted them to bring back their good standing status with SSS. So sama sa atong natuan 2021 and 2022 atong bisitaon tong mga employers ato silang i-remind sa ilang delinquency unya ato silang pa-applyon diri sa ato ang ongoing condonation program para sa mga employers. So, asa ang problema ni sir kay mayon ta sa mga empleyado mismo gikaltasan naman sila, no? So naagyo na sa employer nga wala nila na remit sa inyo sa SSS ang contribution sa employees? Yes, two possible reasons. Wala na bayre, that's number one. Ikaduha, nabayran pero wala himuig report. So kung wala mahimuig report, wala siya na post dito sa account sa members. So in that case, magreklamo si member mo adto siya sa office nganong wala na post iyang contribution, which is usa sad nga reason nganong makapa-trigger nga i-subject to raise ang isa ka employer. Alright. Ma'am Cloty, unsa pa ang ngayong buhaton sa usa ka empleyado maka-realize siya nga wala na ma-post iyang payments o dunay mga deficiencies bali sa iyang SSS contribution? Ato lang gyud sigurong pahibaw na atong mga miyembro, atong mga empleyado na be vigilant. Okay? So, ang imo lang gyud nga imo pong i-monitor karon sayo naman lang kaayo kay online man, so you can verify, you can view your membership with the SSS through your online account. So, any time of the day pwede ka mo check, ay wala may sulod ning ako ang iniro. Okay. At then first thing iyang buhaton is to consult with the employer, especially kung employed. Dili siya mo dito sa SSS, pwedeng dili gyud, no? So, iyang istoryahan na iyang employer nganong walay sulod ning abuwan. Okay, so there might be problems between the records lang, o not necessary nga wa mabayri. So wala na iyang buhaton, so mo check lang gyud siya. Sa kay limitadong oras. Last question, message lang sa siguro ninyo or in behalf kinsa man ninyo duha, Ma'am Cloty o Sir Dan, alang sa atong mga kaigsunan nagtan-aw karon. Oo, ako naman Cloty. Maayong buntag mga kapuso, in behalf sa office ni Attorney Alberto Montalvo, ang head sa Visayas Central 1 Division, ang among dakong pasalamat una sa GMA Regional TV for having us here to promote our program, E-Center sa Barangay, SSS on Wheels and Race Campaign. Maghinaot mi nga i-patronize sa atong mga members sa SSS kining atong bag-o nga programa diri sa SSS. Thank you so much for joining Salamat, us this Sir. morning. Pag-enlighten sa atong mga viewers. Ma'am Cloty Cabanero, of course, si Sir Sherwin Dan Solibaga II, taga SSS. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.